and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Salig lang mo! Kay wadi niya nga ako daddy og mami ha! Tawgon ako si mami! Isumbong ta ka! Kay mo kong gisundin eh! Ay, Inday Aysa. Ayaw pa makakoy. Kabata pa nimo, magmugna ka nagkagubot. Imong buwangon ng ulo sa imong inahanog ining mama ni Amaya? Hoy, ayaw yun ka nagpatakag buka ng bakba mo. Butang-butang man na, oy. Nakailabay ako ining Inday Dalia. Nasuhito kog unsan eh. Maayo ning tao ay. Hunya be! Lalong naaman na siya! Ano na makiksulti na ako? Ana ra Inday ha. Makiksulti lang ko. Pero dili ko mangaway nimo. Kung dili, muhangyo lang unta ko nga ayaw nagtagda si Amaya. Kay sobra na cute kabadlong untong bataa. Dili tingali malipay si mami nimo kon makig-amiga kag bata ang maldita, di ba? Miga man ming Amaya! Sige, amiga kon amiga. Salamat na lang ha. O pasaylo ako kun nagkasamok man ko nimo karon. Ate Dilay, naibaw kong nasayod ka nga, wag yun ko'y gibuhat nga dautan anang imong gibantayan ha, pag anhin ako. Isalig na ko nimo ang akong ayaw ka balaka, ay, Inday, wa na'y problema. Di na ko itugot nga madaot ka. Amaya! Sagdi lang, watuyo nabuhian ang tugab ganda ko kaayo. Ya, kumusta na enjoy ra mo sa inyong gikaon? Ganahan ra mo? Oo, sir. Salamat kayo, sir. Okay. Gusto pa mong musuroy? Oh, sir. Sige na yun, sir. Ayun na lang, Amaya, kay tabangan pa na to sa mama dito sa bahay. Kapoy na kayo to siya. Mauli na ta para makatabang ta ni mama. Ay, unyan agud, uy. Gusto pa gani ko musuroy. Musuroy to ta, sir. Manuroy ta, sir. Unyan na ta mamauli. Balag mo abot ta gabi eh. Naman bitaw tay sakyanan. Okay. Onya na lang ta manuroy ka ng kuyog nato si mama ninyo. O si Jima. Aron, mo enjoy gyud, haba? Ay, karon na lang unta to. Onya na kung makapananghid ka ni mama ninyo. Ay, di ba bitaw to masuko siya, sir, kay ikaw ay among kauban ni kuya. Di ba, kuya? Mas mayo gyud nga mananghid una ta ni mama, Amaya. Hilom, oy. Utro si kang uida. Shh! Ayaw ana, Amaya. Imong kuya ng imong gikasulti. Respetahin siya, okay? Sige, tara. Ihatod na tamo. Uy, unsa ka? Anong inaanak man imong dagway? Mura ka magidatugan sa langit og yuta. Kinahanglan nga dili na gyud magpaduol si Amaya ni Aisa jam. Ngano? Unsa ba nitabo sa imong pagpakigsulti atong bata? Ha? Kung dili pa suod na ko og nasuhito kaayo sa akong pagkataw ang katabang atong bataa, labing siguro, mapahamak gyud ko. Ha? Ngano god? Ay, siya man gyud nakaabli sa gate sa akong pag-abot. Akong nakita nga medyo na tension siya na itong higayon na pagkakita nako. Dali ra kay nakaingon nga wa dito si Amaya sa ila. Motong ako siyang giingnan nga sa hinay ragod nga tingog nga nahibaw kong wa dito Inday. Pero ikaw ang akong tuyo. Ambot kung unsay nasod siyang o. Kalit bitaw ng mingaab ug miingon nga wa siya sa. Motong nahadugok ang ilang katabang nga si Dilay ug nahibong. Midiretso bitaw nag-ingon si Aisa nga iya ko na kung isumbong siyang mami kay gisong nako siya. Ay mikaging kog kadiyot oy Gemma. Diha nako mahuwasi dihang akong nadungog nga gibadlong siya ni Dilay ug giingnan nga dili ko butang-butangan kay nakaila kay siya nako. Hala, oy, kaugok pa ng bataaw, eh. Kalami iparok, eh. Pagka-abnormal pa ng bataaw, eh. Mao gid ako nakita. Maong kinahanglan nga karon pa lang gani
maputol na gyud ang panagkita nila ni Amaya. Uy, classmate milanduha, day. Oh, kung di kinahanglan nga akong isakripisyong pag-eskwela ni Amaya, para masiguro lang na ako nga malayo gid siya ni Aisa, kay dili gyud maayo influensya tong bata. Andam na kong paundangon si Amaya, Gemma. Uy, ayaw, Dalia, ha? Imo usikan ang adlaw. Uy, hindi na mabalik. Naan man gyud na. Nahinaya ka magpa-eskwela karong tuiga ni Amaya nga na ikauban si Aisa. Lah, kagdi na lang. Ani na lang. Sakripisyuhin na lang na. Sakripisyuhin naghatod o kuha sa eskwelahan. Aron ka makasiguro nga di makalakwat siya uban ni Aisa. Ayaw lang desisyon nga imong paundangon ng imong anak. Kaya di gina husto, day. Ikaw niya magbasol kung ipadayon ni mo na. Tiwasan lang ng tuiga, eh. Unya, ibalhin og lang eskwelahan si Amaya kung mahuman na. Danang duha? Maragwa pa man ihat doon balik ni sir. Uy, unsa na mas kahinadugayan? Okay. Kamo na mahibaw nga muhatag ni mama ninyo ug ni Tita Jima anang akong gipamalit nako para nila, ha? Hasta mi, imo pa mang yung giapilan og palit, sir. Imo na gud ming gipakaon. Bugo! Bugo ni mo. Amaya. Di pa ka anak. Amaya, ayaw lagi inaanas kuya nimo. Ay, nalimot ko. Imo nang mag-uwang. Kinahanglan nga mutahod ka. Oh, Okay. Pamauli na ta kay nakasiguro ko nga nabalaka na to inyong mama. Mamauli na ba yung unta taganina, sir, di ba? Pero, na naman sa gipangayo si Amaya, maong nabalit pa una ka. Sagdi lang dong, walay kaso. Ako lang gibuhat kay pinanggata mo. ninduta untag ikaw pang akong papa, sir, no? Huy! Ba ni mo, ha? Amaya, Pwede man tingali kung ikaw na lang among papa, sir, no? Wa pa man may papa. Ikaw na lang. Ingnas mama. Inuoy! Sabag ka! Jared, ayaw na kasuko. Inosente o wa pamasayon sa tinuod nga kahulugan ng imong manghod sa iyang gipanulti. Ay nalang kasuko. Aron dili ka matiguang og dali. Jiran! Ako na silang iuli. O, di na sa ko magdugay, Amaya. Ay, sa oy. Ha? Ayaw kalimti ring imong mga kinumpra. Para inyo man na. Unsa? Ay, sir, uy. Nag-usik-usik na sa kas imong kwarta? Way, bali na ako bisag pila pa ako magasto. Basta, para lang ninyo Dalia. Kinsa ining duha ang midiman na sad nimo, sir, aron mamalit ka. Labing siguro ikaw na sad no, Amaya, no? Dalia, ayan na lang ko nagkwentaha, God. Hoy, dito ka kaw. Sod sa imong kwarto kaw. Pag-ilis na. Ooy. Sir, last na lang niha. Ha? Please lang. Katapusan na ninimong pagtuman sa mga kabuang ni Amaya, sir. Isahan ako, sir. Gadili na gyud nimo na usbon, sir. Pero salamat sa imong paglingaw nila karon. Ingon man sa imong paghatag sa ilang gusto. Pero isaad yun nako, sir, nga mauna ni ang katapusan. Kung dili kumutuman, unsa man. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!